Mokabat sa 1,461 ka mga loose firearms ug 25 ka mga explosives ang anaa karon sa kustudiya sa kapolisan sa Rehiyon 7. Gipresentar kini ni Police Brigadier General Redrico Atienza Maranan atol sa pagbisita ni DILG Secretary Juanito Remulla sa buhatan sa PRO 7. Nasayran nga sagol-sagol ang gigikanan niini gikan sa mga taong voluntaryong ni-surrender sa ilang mga armas kay expired na ang lisensya, samtang ang uban nasakmit atol sa mga operasyon sa kapulisan. Subay usab kini sa nagpadayong programa sa PNP nga Operasyon Katok nga gihulagway nila nga dako kaayo ug matabang sa pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw ilabi na sa nagsingabot nga eleksyon. Busa panawagan karon sa PRO 7 ngadto sa mga naghupot og mga armas nga walay lisensya nga itugyan na kini ngadto sa mga otoridad. Yung isang baril na makuha natin, makakapagligtas siya ng 5 buhay. So ibig sabihin, sa dami ng armas na nandiyan po na ipinresent nila kanina, maraming buhay po yung maliligtas at makakatulong po ito para ma-ensure po natin ng isang mapayapa at matagumpay po na eleksyon.